Ito na naman tayo dito. Yan. Yung mga statwa. Yan. Yan. Yan guys. Hello guys. Ako din. Kuha mo siya, kuha mo siya. Ayun. Bakit na naman. Okay. Ang pagod na sa kaya dito. Ito ba na daan dyan? Shortcut na lang tayo natin. Ayun. Oy, ang tagal. Oh. Kapilya di San Jose. May kapilya na pala dito. Di San Jose. Ayun. Yan. Yan. Oh, ganda. Yan, ano. Yan,